Sinday Vlogs ni may buntag. Mag-voice lesson na dahil ta karuna. So magligo ta. Apot ka ni si Papa og maayo ba ka ni Tengo ba? Ambot lang si Papa ani siguro. Ligo ni si Papa. Ligo pa. Nice ligo. Dako pa ba? Anak pa. Anak day. Nakalaw. Ay, ay. Gitu ka. Gitu ka liog na. Oh. Ge. Dara liog guys oh. Kuto bus liog guys na. Ana ang pag-ana. Sige. Gunit lang ni. Hindi ko tob sa liog. Ayaw ko, sige. Ayaw pagsige ko anang tiil. Pag-urong ba, nana? Pag-urong sa... Na. Urong. Pag-urong lang. Na, sige. Diyos ang wetong ko ang gagman mo. Ginaang Diyos dahil ko maon sa tanan. Patrini makuno siya guys, patrini kuno siya voice lesson ba guys. Muna akong gidadari guys, oh. Ganahan mo dyan siya guys. Oh. Muna yung ganahan guys, kanang magkanta-kanta ba. Voice lesson. Wa may namaho ang lain guys, kanilang inani guys. Oh. Just kanimula mo. Katong ikanta ni mo sa danaw. Sige. Masa to? Okay. Isa. Oh. Ligo sa gausa. Tuslod sa gausa ba? Adik ko. Isa magkanta sa ako. Oh, sige. Magkanta sa ako. Oh, sige kanta sa. Sige, mukanta. Ay, pag siglihok. Barog lang. Oh. Nakurog naman kayo ni guys. Kigihumol maginig tubig guys. Na. Kurog na kayo guys ba? Ayaw, pag siglihok lagi. Barog lang, barog. Napuno sa Himaya. Napuling ko. Ay, kapuling ba? Napiska na sa dagat? Saum ba? Hindi napiskan sa dagat. Asa naman ka? Og magbarog ka, ayaw lagi pag sigig lihok. Sige. Sige na. Sige. Sige na. Magpa-voice lesson ko lang siya guys, oy. Sige na. Last na lang. Sige. Mapuling ba din nas dagat di ay binuang. Sige na ay siglihok. Sige na. Sige na. Sa imo mga kama. Tarong nga. Tugyan ko kay ang hingpit nga kaayuhan. Ikaw man
lagi pagsiglihok. Oh. Barog unya oh. Napuno Na. sa himaya o pagkabalaan. Melagro so ka o Diyos gamhan nan ka Jesus. Ikaw ang bugtong paglamuning kinabuhi ko. Usa itugyan ko ang tanan diha kanimo sa mga kamay ko. Ikaw ang makigbatok Ginoo ug ang kalinaw abot ka na ako mao ka nang saan mo. Mana ada itu? Milagrosa ka o Diyos gamhan ka Jesus. Ikaw ang bugtong paglaumig kinabuhi ko. Sa itugyan ko ang tanan diha kanimo. Bye-bye. Mo na to voice lesson nimo? Ay, napuling. Nabiyak ko ito ha. Ah. Napuling. Ah. Daan naman ito.